Exactly or insakto nga 90 ka adlaw sukad sa maong paghimo nato sa quarantine karong adlaw. March 14 karon June 14, 90 ka adlaw na milabay sukad sa paghimo nato nining quarantine. GCQ, ACQ, then GCQ dayon GCQ nga extended. Kini nga kasinatian nato nining COVID-19 crisis nining 90 ka adlaw, nagtudlo nato og daghang mga butang. Tingali daghan natang mga kaamguhan. Usa niini nga ako ang ipunting itumbok, mauning kaamguhan nato nga nagkinahanglan gud ta og santos nga misa. Nagkinahanglan gud ta og santos nga Eucharistia. Daghan gani sa panahon nga among gihigpitan nga kamera goy magmisa dito sa kapilya sa diha sa kumbento, daghan gyapon nga mulusot kay muhangyo mamugos gud kay musimba kay lahi ra gud na padre nga maglantaw ka ana ka musimba pinaagi sa live streaming kay di gud ka kadawat sakramentale sa maong lawas ni Kristo. Sa laktod nga pagkasulti nagtudlo nato kining 90 ka adlaw niining COVID-19 crisis nato nga nagkinahanglan di ay ta sa Dios. Mo gani nang sa ako ang pagpamalandong kanang na ako'y reservation o apprehension. Nini nga did-an natong simba ang 60 years old. Sa ako na giminson sa miaging Domingo. Nga kining 60 years old above. Duol-duol na ni sila sa minteryo. Nana na sila sa pultahan. Nagkinahanglan ni sila sa pagampo. Ang lawas ni Kristo mauni o magdala nato sa kinabuhing dayon. Kining 21 years old below, nagkinahanglan po ni sa pagligon, sa pagtuo, nagkinahanglan ni nga muduol sa simbahan, ung muapil sa kasulugan sa sakramento, kay mao kini ang crucial stage, critical stage, diha sa atong pagtuo. Mao ni akong pagpamalandong. Daghang gitudlo ang COVID-19 crisis sulod nining 90 ka adlaw. Nagtudlo nato nga dili ra di ta mabuhi niining niining ato ang kalanon matag adlaw. Ang Ginoo day makapabuhi na ato, dili day ato ang kaugalingon nga kusog. Ang presensya sa mga frontliners pagpakita kini, they are also sacraments of God's grace. Nahimo silang sakramento kay sila may nagatiman nato sulod labi na sa maong enhanced community quarantine. Kini nga pagtudlo nato nga gitudluan ta unsa day ang ngayan natong katunon diha sa atong kinabuhi. Unsay ang ngayan nato kaplagon pagbalik diha sa atong kinabuhi. Susama kini sa kasinatian na sa mga Israelita sa 40 ka tuig nga naglibot-libot sila sa disyerto, panaw, balik ngadto sa maong gisaad nga yuta sa Dios alang kanila. Nga giandam ni Abraham alang kanila. 40 katuig sila. Apan diha sa 40 katuig nila, nga nagpanaw-panaw, pagpanaw nila, paglakat nila, ug mao gani ugbot kwintahon kanang lantaw nato sa geography karon, ang ilang 40 katuig malakaw ra man og 3 ka adlaw. Matud pa sa mga researcher. Pero nganong 40 katuig? Mao na nga ang Ginoo nagtudlo nila. Kay sila gahi magkasing-kasing, gahi magulo. Bisa nagunsaon pagdukdok ang ilang ulo anang martilyo sa kamanduan sa Dios. Magpabilin ra gihapon sila silang pagkagahi sa kasing-kasing, pagkagahi sa ulo. Nga giignan sila nga way laing Dios ako lamang. Apan unsay ilang gihimo, naghimo sila og niining mga Diyos, niining mga imahen sa Diyos, sa mga pagan gods nga atong gi-consider karon. Kay dili man sila mutuo, kasigi pa sila reklamo nga to kang Moises nganong gidala man minimo. Gikan niining disyerto nga hayahay na unta atong kinabuhi dito sa Ehipto nga bisan pa nga giulipon sila, hayahay na to para nila. Ang Dios nakita nila. Nakita ni bati ang Dios sa ilang kahimtang sa Ehipto, mao nang gidala siya balik sa maong promised land nga mao ang Kanaan. Apan unsa ilang response sa maong kaayo sa Ginoo?
nagpakagahi gyapon sila. Mauna nga gitagaan sila sa Dios ug kagutom. Maunang di pud sa ilang kagutom, gipadalaan pud sila og mana. Aron pagpamatuod apan human nilang kaon sa maong mana, gutumon gihapon sila. Pagtudlo nila nga dili day mabuhi ang tawo sa pan lamang kundili sa maong pulong, sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Dios. Mao kana ang gilathala diha sa Deuteronomio 8:3, kapitulo 8, bersikulo 3. Nga dili mabuhi ang tawo sa pan lamang kundili sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Dios. O kini gipamatud-an diha sa atong santos nga ebanghelyo karon, nga si Kristo mismo nga way maghatag siyang lawas ug dugo diri kanato aron kita mabuhi. Gilig-on ni Kristo ang maong panaad sa Dios sa karaan nga testamento, nga dili ra ta mabuhi sa pan lamang nining kalibutana, apan mabuhi kita sa matag pulong nga mogawa sa baba sa Dios. O kining pulong nga mogawa sa baba sa Dios, mao kini si Kristo. Mao kini ang iyang unod. Mao'y makahatag nato sa kinabuhi, nga dili na tagutumon buot pasabot nga makabaton kita sa kinabuhing dayon. Amen. In the year 1330, usa ka pare didto sa Cascia, Italy. Gitawagan siya kay magpabiatikom ang usa ka masakiton. Ug ang hostiyas, ang kaning Blessed Sacrament, consecrated host, ang lawas ni Kristo, iyang gilupit sa mong tamdanan. Unsay nahitabo, pag-abot niya sa panimalay, nakadugo ay ang tamdanan. Nahimong dugo, nahimong unod ang maong consecrated host. Dili lang ingon ana, ni marka usab ang nawong ni Kristo diha sa maong libro tamdanan. Usa ka dako nga milagro. 1330 na siya, but mo rewind ta, backward ta. 500 years before ana, dito sa Lanciano, Italy. Usa ka pari nga nagduha-duha. Wa siya nituo nga mahimong ang pan, mahimong nga lawas ni Kristo. Ang bino, mahimong dugo, gayud ni Kristo. Gitagaan siya og milagro sa Dios. Nahimo gayud nga lawas ug dugo ni Kristo. In the year 1970, gipreserve man ang maong lawas ni Kristo. Gipreserve man na siya in year 1970. Hinumdum may 500 years before pa na sa 1330. 1970 naghimo og usa ka study. Kining banggiitan nga scientist nga mao si Eduardo Linole. Og banggiitan usab nga professor sa anatomy, pathological histology, chemistry and clinical microscopy. Banggiitan ni siya. Giabagan siya sa usa-usab ka professor nga si Ruggero Bertelli sa University of Siena. Unsa ilang nakaplagan? 1970 na ha. Ilang nakaplagan nga ang unod diha sa Lanciano, Italy, tinuod gayud nga unod. Ang dugo, tinuod gayud nga dugo. It was a miracle. They proclaimed that as a miracle. 1970 and 1330, then 500 years before ana, nahimo ang maong milagro. Nga tinuod gyapon dugo, wala na unsa, walay preservative nga gibutang. Walay preservative nga butang, bisan pa sa maong external nga mga elements. Unsa pa nang gitawag diha sa chemistry ug diha sa science. Tinuod gayud nga dugo. And what is amazing sa ilang nakaplagan, mao nga ang maong unod ilang nadiskubrian nga it was a muscular tissue of the heart nga gitawag nila nga myocardium.
Muscular tissue of the heart, mao na nga gitawag niya myocardium. Ug ato ning pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo, ang gipakaon di ay ni Kristo mismo diri kanato, gikan sa kasing-kasing niya. It was a symbolic, not only symbolic, but it was very meaningful. Kay gikan sa kasing-kasing niya ang iyang gipakaon nato nga tinuod nga dugo. Nga sa ato pa di ita, duol ta sa iyang kasing-kasing, gihigugma di ay ta niya. Bisan pa sa unsa kita ka makasasala, umubalik ta sa atong istorya sa unahan. Nining mga Israelita nga bisan pa kapila nga nagpabilin silang gahi, silang kasing-kasing. Pagkagahi sa ilang kasing-kasing una-una, nagpabilin sila. Ang Diyos nagpabilin gyapon sa pagigugma nila. Nga gidalag yun sila ngadto sa maong gisaad nga yuta nga mao ang Kanaan, the promised land. Mausap di ay na diya sa atong kinabuhi. Ang Diyos na gugma nato kay iyang gipadala ang bugtong anak alang sa atong kaluwasan ug dili diha lang kutob. Gitagaan usab kita nining atong matuod nga kalanon ug ilimnon. Nga mao si Jesucristo mismo. Nga mao nga kung mukaon kita ug moinom sa dugo ni Kristo, mukaon kita sa lawas ni Kristo ug moinom sa iyang dugo, makabaton di ay kita sa kinabuhing dayon. Mao ni ato ang gisaulog kanunay sa Santos nga Misa. Usay dako kayong garbo nako isip dakong pari nga ako mismo, ako ang unang makahikap sa maong lawas ug dugo ni Kristo. Pan ako tang pahinumduman kanunay akong kagalingon nga dili ako'y nakapahimo nining lawas ug dugo, kundi ang Dios. Dili ako. Dako kayong pribilehiyo nako nga ako ang unang makahikap sa maong lawas ug dugo ni Kristo, bisan pa sa akong kakulangan o kalapasan. Apan ako tang anunay gipahinumduman akong kaugalingon nga ako instrumento lamang niini, nga ako matinud-anon kaniya, madala gayud ko sa kinabuhing dayon. Nga wala ang Diyos, wala ako karon, wala kita karon kung wala ang Diyos, kung wala kita atimanin niya sa maong lawas o dugo sa iyang anak na mao si Jesucristo. Si Saint Teresa of Jesus niingon siya, without the Holy Mass, what would become of us? All of us here below would perish because that alone can hold back God's arm. Ang Santos nga Misa, ang Santos nga Eucharistia, mao lamang ang makagunit sa maong mga bukton sa Dios alang kanato. Kung wala ang maong Santos nga Eucharistia, ang Santos nga Misa, kitang tanan mahanaw. Ni puno usab si San Padre Pio of Petricilna. Ningon siya nga, it would be easier for the world to survive without the sun than do so without the Holy Mass. Mabuhi pa ang kalibutan kung walay adlaw, nungka nga walay Santos nga Misa. Unsa may hagit niini diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Isip mga Kristiyano, isip mga binunyagan, have we asked ourselves that have we become the body of Christ? Have we become the sacrament of the Holy Eucharist? Nahimo ba tang sakramento? Nahimo ba kitang lawas ni Kristo? Sige nato, di na may panultihon nga gingon nga we become what we eat. Kasigi tag dawat sa maong lawas ug dugo ni Kristo. Nahimo batang sama ni Kristo. Nahimo batang sama ni Kristo. Nahimo batang buhi nga timaan
sa maong paghalad sa Dios sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Isip pare, nahimo ba kong sakramento sa maong gugma sa Dios? Nahimo ba kong sakramento sa maong kaluoy sa Dios? Diha kaninyong mga parokyano, diha nga kauban akong katawhan sa Dios. Nahimo ba kong sakramento diha sa pagsakripisyo sa akong kaugalingon alang sa kayuhan? Isip choir, isip lectors, isip technicians dinhi, isip asirits. Nahimo ba kitang sakramento ni Kristo sa santos nga Eucharistia? Nahimo ba tang sakramento? Nahimo ba kitang lawas ni Kristo? Hinumduman nato nga we shared only one loaf of bread. We shared only one chalice of salvation. Mao ni ang giingon diha sa ikaduhang pagbasa. Are we in communion with each other? Mao nga gitawag ang pagkalawat sa lawas ni Kristo nga gitawag sa English nga communion, pagkalawat, pag-awat sa ato ang gikalawat, sa atong ginawat nga mao si Kristo. Nakaawat ba kita sa mga mithi ni Kristo? O the other way around ang atong nahimo? Muna nga diha sa atong pagtulunan sa atong katisismo sa Katolikong simbahan nga for those who are in the state of sin are not allowed to receive the Holy Communion. Katong nagkahimo ang mga dagkong sala, kay ang mga gagmayng sala mapapas man ni diha sa atong introductory rites ug labi na nakakumpisal ta. We are not allowed to receive the body of Christ. Kay nga naman, lawas ni Kristo. Unya ang mong binuhatan, makasala tag sacrilege. When we commit abortion, kung naghimo tag corruption, naghimo tag pagpangwat panahon sa COVID-19, and that is mortal sin. We are not allowed to receive the body of Christ. Maulaw ta. Ug uyon tag death penalty, pamatyo ning mga dako mga kriminal. Unsay makapungot buyod, pero tawo maguna sila bisag unsaon nato. Mao nang gitawag tag Kristo to love our enemies. Kanang uyon og death penalty, dili na sila angay nga mudawat sa maong lawas ni Kristo, kay si Kristo dili guna uyon sa death penalty. Ug uban pa natong mga sala, mga bukat nga sala, mga mortal sins nga nahimo. Kay mao ganin ang sala, kitang tanan lawas man ta ni Kristo. Every time we sin, di pa sa mong in communion sa Kristo. Tungod sa sala, nahimulag being communion with being as a church. Kung grabe sa unang Vatican I, kung makasasala, excommunicated ka sa simbahan, sa Katolikong simbahan, na kay lugar dito sa Loyo. Kung naghikog ang tao, di nagunay pasulod og simbahan. That was their emphasis. Nga, nakasala man ka. Nga naman nga, sulod pa man ka nga simbahan, kining simbahan nga building, nga kining simbahan, this is a symbol of the body of Christ. This is a symbol of the unity among the members of the church. Unya, ikaw, wala ka nakighiusa sa simbahan, you are not worthy and deserving of that. Ingon anak kahar sa una. But that is their emphasis, to catechize us. It's the same teaching gihapon. Dili kita angay, when we are in the state of sin, we have this spiritual communion. Pwede tayo makikiusa ni Kristo, but not spiritual communion, makikiusa ni Kristo spiritually, but not sacramentally. Mga igsuon ko diya ni Kristo, mao kini ang dakong hagit nato diya sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi.
Ang Ginoo nagpadayag siyang dakong gugma, naghatag siyang bugtong anak sa mong lawas o dugo siyang anak, aron kita madala sa kinabuhing dayon. Sa atong bahin, walay question sa gugma o kaluoy sa Dios. Ang dako nga pangutana, ang question, ang isyu naa nato. Nahimo ba tang lawas ni Kristo? Nahimo ba kitang sakramento sa maong pagpikas-pikas ni Kristo sa iyang kagalingon alang sa kaluwasan sa uban?